Ang kadaugan na sila rin na natungkanan, na balhaw sa Jesus, o malipayon kita, niini, na kamuntagon, aron sa ulubon, ang iyang pagkabalhaw. Malipayon kita sa presensya sa mga kusar, sa tanang na himong kabahin sa atong celebration sa Holy Week 2024. Sa tanan natong mga speakers sa seven last words, sa tanan liturgies, sa tanan naghalay sa ilang mga anindot ng mga tingog alang sa Ginoo, sa tanan na involved sa preparations sa atong simbahan, sa tanan nagmatahog sa iyo aron simbahon o alagaron ang Ginoo, daghan kayong kaayong salamat. Uban, sa malaumong kasing-kasing, ang Ginoo madali o mahimaya iinim kadaugan sa iyang pagbuntog sa kamatayan. Atong dahigod, atong simbahon ang atong gamhanan o mahigugmaan ng Diyos. Sa tanang nagasahulog sa ilang mga birthdays ni Ingi Magulan, ang atong declaration ng Diyos maghatag sa iyang panalangin kaninyong tanan. Himayaon ang Ginoo, ipadayag ang kalipay, diha sa makag-usa ang kalinaw atong ipaambil sa tanan. Simbahon ang Ginoo, pinaagi sa malipayang pagdayi sa pagsayaw sa atong mga silbihan. Jesus, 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 Jes
There is a song of triumph, victory in the hands of the righteous. The right hand of the Lord has triumphed. The right hand of the Lord is exalted. Because of the Lord's victory, I will not die. Instead, I believe and proclaim what God has done. Open to me the gates of heaven. I will go in and give thanks to the Lord. I will give thanks to the Lord, for He answered me. He has become my salvation. The stone has builders rejected as worthless, turned out to be the most important of all. The Lord has done this. It is marvelous in our eyes. This is the day of the Lord's victory. Christ the Lord is risen today. Alleluia. Saints, open and angels sing. Alleluia. Praise your joys and joyous sound.
the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Pagayon na paghatag o kadaugan sa pulang.
na ni Steve sa makadadlaw matanan sa ilang mga paligawon o sa ilang paghapsay sa tanan ng mga panginahanglan, o Diyos, padayon na lipunan sila. Lipunan, bisan pa ang Lorenzo Construction. Ihatag kanila ang kalibon ug labaw sa tanan ang imong paggiya bisan pa sa tatong Espiritus. O Diyos, padayon na ikaw ang maghatag kanila sa kalibon o sa inspiration sa pagpadayon sa pag-alagad sa daghang mga katawan. O Diyos, bisan pa ang four wheels, ang tanan ng mga katawan na imong ginagamit alak sa nagkadaiya ng mga pulutan, ikaw o amahan ang magpanalangin. Ang matag-usama ni atawang dinhi, puna sa imong kalinaw o umuma. Ang pagsinagdalay among sa lungod na tanan, tungod kay kini, mauman ang imong ginapaabot ng among pagabuhaton. Ang tibong kalimutan sa pagsaulog sa imong pagkabalbaw karon. Ang tanang kasimbahanan na magasangyaw sa kadalugan ni mo Diyos, ikaw ang maghahatan o pagpanalangin. Umaluloyon na amahan, dunga ang among mga paghangyo, ang pag-ampo sa kadalugan sa pagbuntog ni mo sa kasalanan o nadaog ni mo ang kalimutan gikan sa pagkalunaw sa sala. Kini ang among ginahalad kanimo, pinaagi sa matapis na ngalan sa Panginoong Hesukristo, ang nagbalbaw na Diyos. Amen. Alay ka na. Isugat si Jesus
ug gitibaya kanila. Miduol dayon sila kay Jesus ug miduol kaniya. Gigatos nila ang tiil ni Jesus ug misimba sila kaniya. Miingon si Jesus kanila, "Ayaw kamong kahadlok at tuin ninyo ang akong mga igsoon kung sultihin ninyo sila kung ato sa Galilea. Dito makita ako nila." Ang Diyos magapanalangin sa iyang mga ulo. Thank you.
Ganito mga Kristiyano, ang pagkabanhaw mao ang pinakasentro sa atong pagduo. Ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo mao'y kapadayagan na ang atong pagduo diha kaniya wala nakawang. Ang atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo dili usap lamang ka pilosopiya, apan usap kini katinuod nga pagtuo diin ipadaya na ang sinisan kinsa utuo kaniya mamatay apan mabanhaw siya. Ang mga leaders o pangulo sa nagkalain-lain ng mga relihiyon sa kalibutan, nagpadayag usap sila sa ilahang pagtuo. Ang atong mga kaigsuonan diha sa Islam, ang ilang pagtuo kang Muhammad ilalihan ngayon kaayo. Apan ang propeta nga ilang ginasimba namatay kini o balay record na siya nabanaw. Ang mga Buddhist, nagtuo sila kang Buddha, apan walay record human na namatay si Buddha, nabanaw siya. O daghan pa ng mga grupo diin adunay mga leaders, adunay inaila nila ng pangulo, namatay ang tanan o walay na balita ng pagkabanhaw. Resurrection indeed for Christianity is a central kinatibukan o glipon ng barugalan na ang pagtuo kang Kristo dili mamahimong kawang. Siya nabanhaw, siya nabuhi pag-usap, kay kini mao ang kapadayagan sa lig-on o tinuod ng pagtuo na gipadayag sa atong Diyos sa kalibutan. Mao nga ang atong pagtuo ngadto kang Jesus dili gayud mamahimong kawang lamang. Seeing Jesus as our resurrected Lord, seeing Him as our perfect example, our perfect model, nga atong ginag-uhan na kung sa Jesus na atong Diyos o manluluwas, namatay o nabanhaw, ang pagsangyaw ni Apostol San Pablo na himong usap kalipon na foundation sa Kristohanong pagtuo, kaya mamahimong walay pulos ang atong pagsangyaw kay Jesus kung wala na sinati ang iyang pagkabanhaw. Ug angay gayud kini nga tagaan og mas haog na interpretation, ug angay kini nga atong pamanaduman base sa usa ka lig-on nga patukuranan sa Biblia mahitungod sa iyang pagsaysay nga ang atong Ginoong Hesukristo tinuod gayud nga anak sa Dios o siya magabalik aron sa pagluwas o pagkuha kanatong tanan. Mga kaigsuonan, tungod kay giniman ang kadaugan natong mga Kristohana, angay nga ato gayon na sabton ang pagtuo o pagtulunan nga anaa sa atong Iglesia.
nga si Jesus nabaghaw. O siya karon anaa nagalingkod sa tuong kamot, the right side, sa trono sa atong gamhanan ng Dios. And He will come again. Mubalik siya aron nga kita iyang dadhon dito sa iyang giandam nga himaya. Ang iyang pagbalik aron nga ang tanan iyang pagahusgaran, lig-on og logical nga presentation niini nga angay natong matunan sa iyang mga pagpanudlot niingon siya. Ang si bisan kinsa nga tuo kanako dili gayon siya mamatay. Mabanhaw siya o ang atong interpretation ini, ang kamatayan na masinati sa mga isa is just a transitory nga moment. Transition ini nga angay sinatiyon sa tanan aron mapapatunan o ato gayon mismo masinati ang kalaugan gikan ni ini na kamatayon. Ang kaluwasan available na kini o aray na dili makumpiyansa ang matagusan kaya ang kadalugan sa pagkabanaw na katudlo ka na to, to be always mindful of our lives. Yet, tinuod nga sa kasamtangan aduna kita'y daghan the struggles. Daghantag ginatubaw ng mga problema. Daghantag ginatubaw ng mga realidad na kita makasala pa. Aban, angay na atong hinumduman mga kaigsuunan. Nga ang buhat sa kaluwasan, the work of salvation na sentro kini diha sa pagtubos ka nato gikan sa sala. Ang sala gibayaran na kini pinaagi sa habiling dugo sa atong Ginoong Hesus Kristo. Gibayaran niya kini pinaagi sa iyang pagsakripisyo. Ug angay na atong tipigan, angay na atong gayon nga hinungduman nga ang kaluwasan nga kinatanyag kanato while it is available, i-grab nato ang opportunity nga maangkon kini. Human nga nasinati sa mga disciples ni Jesus ang usa ka sakit nga kabatuoran. Halos sila tanan nga wala na og paglaom. Dili matter kung baga sige sila og yaw-yaw pagmamay nga nag-ingon, abi ba naman ako si Jesus gamhanan? Abi ba naman ako si Jesus dili mamatay? Abi ba naman ako si Jesus kaya niya buntugon ang mga sundalo? Apan, wala. Tawang lamang ang tanan ng pagsunod-sunod na to kaniya na matay siya. O ganun, mag-unsa na lamang ta. Nitubag ang usap kanisipulo, niingon siya, ako, pumalik ko upang pag-isda. Wala man di ay pulos ang atong pagsunod kaniya. Apan, dito sila natugan, dito sila nahibulong, o
dito ipadayag sa Dios ang iyang pagkagamanan sa dihang ipakita sa Jesus kanila o niingon kanila na banhaw ako aron ipamatuod kaninyo ng inyong pagtuo dili kawang. Ang inyong pagtuo mamahimong walay pulos kung ang akong pagkabanhaw dili ninyo masaksihan. Maukad to mabulahan ang matanang mga Maria nga sayo pa sa buntag ni mata aron adtuon ang lugaran ni Jesus aron nga susihon kung unsa kini. Susama-sama sa mga apostoles, sila wala sa paglaon. Apan ang ilang paghigugma kang Jesus, ilabihan kaayo, maong aniato sila aron ng butangan ng usap o perfume ang patayong lawas sa atong Ginoo. Apan sumala sa record ni Mateo, mag-uul sila kay kinsa man ang muabli sa lugnanan ni Jesus. Gabugat man kaayo ang bato nga gisira nila sa iyahang lugnanan. Apan pag-abot nila, nakita na nila kini nga abli. Ug sumala sa kasinatian sa mga sundalo nga nagbantay sa lugnanan ni Jesus. Namurog sila sa hilabihan gayon kay nakakita sila sa panagkuway na sulaw kaayo susama sa kilat. Mao kini nga nawad-an sila og panimuot og naabli ang lugnanan ni Jesus. Kini mga kaigsoonan, gikan sa pagkawalay paglaom ngadto sa usa ka malaumon nga pagtuo, gidala kita niini nga kabuntagon aron ginuktukan kini. Base kung aduna may mga nanaw na una nga nag-ingon, tinuod kaya ni atong pagtuo, mamatay ang tao, mabanhaw pa ba siya pag-usap? Unsa man ang kadangatan sa atong paningkamot nga magkinabuhi nga maayo ligtong dinhi sa kalibutan kung ang atong pagtuo dili hugot ngadto sa atong Ginoo. Niini nga buntag atong gayon nga susihon ang atong kaugalingon. Then let us know Christ once again. Unsa man ang proseso sa pag-ilakaniya o unsa man ang buhaton aron na dili na kita makintan pa na dili na kita bumadayon sa pag-alaga kaniya. Atong timanaan kini mga kaigsuunan. Atong inutang ang atong pagtuo kaniya isip Ginoo nga manluluwas. Nagatuo makita kaniya ang mga apostoles, gisaysay nila ang ilang pagtuo. Ilang gisaysay nga si Jesus na matay na banhaw sa ikatulo na adlaw o karon na galingkod sa tuog, sa trono, sa Diyos Amahan nga naa sa langit o magabalik siya aron husgahan ang tanan. Theologically, dili ko gubay sa ginasulti sa uban. Once saved, forever saved. Dili siya logical. Dili sound the theology. Ganuman, kay kung ang tao naluwas na, ngayon, mubalik pa si Jesus o husgahan ang matag-usa. Aron na ang sinisan, kinsa, naputli, na nagpadayon sa pag-alaga kaniya, nagunia sa animaya, o nga wala, nagpadayon sa pagtuo kaniya. Itakbong nato sa impyerno. That is the logical na
interpretation kung saan sa Ginoo ang iyang mga katawhan. Kung kami pangutanan, ang Ginoo mahigugmaon, ma-afford ba niya nga mag-antos ang iyang katawhan? Timanti kini. Ang kaluwasan, anana available ka na to. Dili pwede nga atong pasayawon ang Ginoo sa atong mga kamot. Kung ang musunod siya kung unsa ang atong gusto, apan kinahanglan nga antigo kita nga musabot diin. Tungod kay niini nga panahon, lagmit nga kita anaana sa kaluwasan. Apan pwede kita nakuhaon sa kaaway o magdala kita diya tungod kay nahigugma kita sa kalibutan. Mao nang kinahanglan atong masabtan nga atong ibutan ang atong pagtuo ngadto kang Hesus. O sekundary na lang ang paghigugma sa kalibutan. Gikinahanglan nga una ngayon ang paghigugma sa atong Ginoo. Knowing Jesus is to kneel down, to come unto Him on a bended knee. Mauni ang usaha kabilin ni Jesus. Pag-apo ngayon kamo sa kanunay. Dili lamang sa panahon sa Kwaresma. Dili lamang sa panahon sa Biyernes Santo. Dili lamang sa adlaw sa pagkabadaw. Diin atong pinasamulog. Apan sa makakadlaw, kinahanglan mainampuon ang iyang katawan. O diha niini ang iyang pagkabanhaw, diin na ilahan na nato sa Yesus na siya digay ang tinuod ng Diyos, di kinahanglan musunod kita kaniya. No matter what, ato sundon ang iyang suko. Mapakyas kita. Apan kita ang tunay opportunity nga bangayon ang pasayo. Apan kung himuon na nanaro kini nga hapit, magpakasala o niya miingon, pasayoon ba niya po sa Ginoo? We mock God. Ato siyang binuangan. O dili mabinuangan ang Ginoo. This morning, niini nga kabuntagon, nasayon ko na kita na namata o sayo. Ding mata kita o sayo, o nagpasalamat sa Ginoo kung unsa man karon ang atong kasinatian. Busa ni ini pagkabanaw. Ang gahong sa pagkabanaw na nagtudlo ka na to ng atong sala pwedeng mapasaylo. O ang atong sala gibayra na sa habilig dugo sa atong Ginoong Hesus Kristo. That is the power of resurrection. Ang pagkabanhaw ni Hesus nagpadayag nga nabuntog na ang atong mga sala. Ang atong mga sala gipasaylo na niya. O ang makaguon nagpabilin kita sa pagpakasala. Ikaduha, ang amay natin hinutukan in the power of the resurrection, adunay gahom ang pagkabanaw aron na i-counter ang sala. Unsay buon ipasabot niini. We had been justified. Sige ko nagapangita o Bisaya nga equivalent sa word sa English na justify. Justification. Dili na ko masulti kung unsa. Apan hinundog man na ko ang usa kuman sa word sa computer. Pag imo siya i-highlight, mag-imo ka sa paragraph, unya i-click nimo justified.
ang paragraph na imong nahimo, pantay kilid o kilid, justified ang format. Buro pasabot, we have been justified. Gipantay sa Ginoo ang atong kinabuhi. Iya karon nakita na baliko-baliko, wala na straight. Iya kining gipantay ang kinaagi sa iyang pagkabanaw. And we have been justified by His resurrection. Maukalang na adunay gahom ang iyang pagkabanaw, aron itulid, aron straight ang atong mga kinabuhi. Gagikan sa paglakaw sa liko-liko na dalan, gituloyin niya kini aron na mas sayon ang atong pagkinabuhi. Mao nga ang pagkabanaw naghatag kanato o usa ka higayunan aron mamahimo kita nga agent sa Dios. To share the good news that Jesus is alive. Nga aron isulti sa tanan nga tawo si Jesus, anak sa Dios, siya ang atong manluluwas na banhaw siya. Pero usapon man nato karon, is it agent sa atong Dios nga musangyaw sa pagkabanhaw? Kay base na duha-duha pa ta. O ang pagduha-duha na nagbunga kini nga maulaw ka. Maulaw baka na mabitbit o Biblia. Maulaw baka nga mo-open sa ato ang cellphone o ang Bible application atong masahod. Maulaw baka nga mahingon ako usap na Kristo nga nun. Maulaw mata sa pagsulti sa uman that you believe in Jesus because He is our true God. Tinuod siya ng Diyos o kamahalan siya sa nanganan. Ang atong usahay kaulaw sa pagsulti kung kinsa si Jesus tungod kay na konsensya kita kay nakahimo kita o dili maayo sa iyang atubangan. And finally, tungod sa iyang pagkabanaw, angay na atong isinggit sa tanan na buntog na ang gahom sa kaaway o kaging harian sa Dios. Aniya na sa atong taliwala. The kingdom of God is present. Where love kung asa ang gugma, ato na kini ginapaambit sa tanan. Mga kaigsuunan, si Apostol San Pablo niingon sa mga taga-Korinto, kung dili inuod ang pagkabanhaw ni Jesus, ang akong pagtuo walay pulos. Kaya nga naman, kaya kung ang atong pangulo sa atong pagtuo na mao si Jesus Christ, the head of the church, namatay o wala na banhaw, sa mga ipulos nga nung pagtuo pa kaniya. Yung maato naman na inihangon sa walay na kapuslanan ang tanan. Matinugol ang ginaingon sa mga scientists na ang tao mamatay o mamahimo lamang siya ng fertilizer. Aman tungod kay iyang ipadayag na ang tao usa ka bililon nga binuhat sa Dios. Ingon pa kaniya sa atong opening hymn, made like Him and like Him we rise. Alleluia. Made like Him and like Him we rise. Ours the cross, the grave, the skies. Alleluia. And Jesus, si Jesus yung kinahanglan nga isinggit, iigsoon ang iyang pagkakamahanan tungod kay kita gibanhaw niya gikan sa kamatayan sa pagpakasala.
Jesus, among Dios, salamat sa imong pagkatanaw. Kita may paglaon na. Mamatay na kita, aban mabuhi pag-usap susama sa atong manluluwas. Magluluman ang problema at masulubad ang tanan tungod kay si Jesus ang atong kauban. Niini nga kamuntalon, tagaan nato o kusog na pagpapa o araw isingkit, salamat o Jesus sa imong pagkabanaw. At ang pagpapanan ninyo, salamat o Jesus sa imong pagkabanaw. Himaya, dihat ka nimo, mag-ampo kita. O Diyos, na labing kamanan. Ang pagkabanhaw sa among Ginoong Hesus Kristo, kapadayagan sa pagtuo nga himpit, sa pagtuo nga nasentro sa kamatuoran, nga adunay Dios nga kamhanan, buhi o nagaatiman kanang tanan. Kiusaha kami sa imong balaang Espiritu. Aron nga ang matat pulong na magagulat sa among mga ngabi, pulong sa paghigugma, pulong sa pagsabot. Salamat o Ginoong Jesus sa kaluwasan. Amen. He paid in full of debts. In response, let us offer him the fruits of labor as a demonstration of God's thanksgiving for dying in the resurrection for us. Let us offer our gifts to God. We are filled with gratitude for your sacrifice and the love you have shown us. As
we present our offerings today, we do so in celebration of the entire bountiful offering. May these gifts be the testament of our faith as a symbol of our love. We pray that we will use them to further your kingdom, to spread your message of hope, salvation, and the ends of the earth. May our lives reflect the joy of your resurrection. Let us today with happy day. Just move with me. I serve our risen Savior, He's in the world today. I know that He is living, whatever men may say. I see His hand of mercy, I hear His voice of cheer. Gamhanan kung maluluyon ng Diyos,
gipadayag nimo ang kamatuoran sa imong gugma. Nalubri ka sa kalibutan. Nahigugma ka sa imong mga katawanan. O imong gipadala ang imong buktong anak sa Jesus aron sa pagluwas sa kalibutan. Gipadayag nimo nga diha sa imong mga pulong ang tanan butang nahitabot o nga ang tanan na magasalig kanimo. Bangayaw sila bisan unsa nga butang pinaagi sa pagkapis ng manan sa imong bugtong anak kung imo kini nga ihatag kanila. Ang kadaugan sa pagkabalhaw nimo o Diyos ginasaulog sa tanang Kristohanong katilingban sa tibuok kalibutan. O kamuno ang matang kasing-kasing sa pagpumpaglaro, kay ikaw ang Diyos nga nagahatag o bagong oportunidad, mga chances alang ka na mo, aron nga kami makapamatuod sa imo na kong gugma alang sa matang usan. Ang pribilehiyo na among naangkod karon, among kini nakuptan, hangtod na magpabilin na anaan kini ka na tungod kay kini. Mao'y among inatiban aron magbuntog namo ang liho sa kaaway. Kung dili na kami pwedeng diktahan pa sa kaaway, tungod kay anada sa akong kasing-kasing ang lingon na pagtuo o pagsalig diha sa imong bugtong anak na si Jesus, ang nagbanhaw ng manluluwas. Amahal, among ginadedicate o ginaredicate kanimo ang among mga kinabuhi. Human na ibago nimo kami, magpuyo kami na libdo o anama sa katalong nimo ng Diyos. Ang among mga kaigsuunan, kansang kinabuhi na tugyan kanimo. Ang karong kinahalad kanimo kining tanan. Ilamin na kining among mga birthday celebrators sa bulan sa Marso. Ang tanan na nagatindog karon na nagbarong sa imong kamaturan, imo o Diyos. Ang imong panalangin ang gahong sa pagkabanhaw maana ang kalabutan. O nga niini nga si Mala o sa umaabot pag-adlaw sa akong kinabuhi, magmadaugo ng tananamong mga buluhaton diha sa iyong iglesia o diha sa tanang mga dapit asa ipadala niyo kami aron sa pagpamalagan. Kakaungan na giluwas sa Diyos, manlakaw kita, uban ang himaya, ang kalipay sa pagkabanhaw o ang kadaugan diha kang Kristo Jesus, ang Mesiyas, ang aron pagkabanhaw karon o hangtod sa kahangturan. Amen. Tulong